Wala na habol sa sangguniang panlusod sa ilang ika-42 ng regular session ang bagong franchising guidelines nga naaprobahan sa Committee on Bank Hearing kanitong bulan sa Hulyo. Gani, kinanglan usa kini malakip sa sesyon aron mahisgutan sa plenaryo. Wa maapas karon gumikan kay siyempre obviously kinanglan pa i-review, no? Ugang Vice Mayor's Office, siyempre si Nanay Lita, mutanaw po kung tama ba ang nanay mong unod base dito sa nahimong natigayon ng Committee on Bank Hearing morning August 8 pa sa sunod pang regular session next week pa ang pag-subject niya to sa approval sa plenary. Gipasabot ni Khan nga pag-abot sa plenaryo sa Agosto 8, musulod na sa kaduha nga pagbasa ang sugyot nga balaod nun sa franchising guidelines o posible na usab nga matunga ang konseho tungod ini. Karang kinatibok ang konseho kaning sa sesyon sa kinatibok ang membro o ginsakupan sa konseho muna yung plenary muna nga sa regular session mo karong August 8 mo'y pagsalang anining maong aprobado na sa committee level ng franchising guidelines ordinance sa Brigada Bell. Gani, kinanglan mo itong pakini nga maaprobahan na sa konsiyo gumikan adunanay incidenting ginakup sa Land Transportation Office Enforcer nga usa ka membro sa Apple Green Cluster tungod wala nakarenew sa iyang rehistro kay wala usab marenew ang iyang prangkisa. Enter na mo, katong isa na ako ka membro nadakpan. Nadakpan siya sa taga-LTO nga expiry ang ORCR. So siguro, pura ang taga-LTO, dapat nakahibalo po sila unsay na panghitabo diri sa Jinsan kay para dili po maano ang mga driver nga dakpo nila nga gusto man magpa-renew ang mga driver pero saon man na nga dili man i-renew. Gani, adunan matod pa inasumiti ang Apple Green Cluster nga 280 ka mga bagong aplikasyon sa prangkisa samtang 80 ang sa renewal. Sigon sa labaw sa Public Safety Office nga si Attorney John Gonzales, naduso na nga to sa Motorized Tricycle Franchising and Regulatory Board kon MT-5B ang kapin 700 ka mga aplikasyon. Na-forward mga 700 plus applicants for renewal, no? Naana sa MT-5B. And we will have a meeting by Friday, August 4, and I will ask as far as the status of those forwarded the application for renewal. Kung saan ang bagay yun, padayon pa bang paghulat sa ordinansa or na-approve na bang ordinansa? So ito mabawan sa Friday. Minado usab si Gonzales nga panahon na nga maka-renew ang mga lehitimo nga mga tricycle drivers o operators sa Jansan. Opinion sir, na panahon na nga i-renew gini sila? Actually, ako ang mga ginatanaw kung ato silang i-renew based sa ordinance number 37. Ang moratorium na ginahatag dito is 2 years, no? As far as the size of the tricycle is concerned. Pero din yung magod sa bago, ang moratorium na ginahatag is 3 years. So kung i-renew na nato ni Ron, kaning pending applications, 2 years lang ang mahatag ng moratorium sila. Eh, base pa sa ordinance 37. Okay. Karon kaning mga sunod na mo apply, humabtan aning bago, so 3 years ang ila, so di na magpareho. So mo na ang rason actually, nga nung ginahulat na lang tong bagong guidelines, para pare-pareha. No? So hopefully, magawasay na ng guidelines, and I believe dali nila yung magawasay. Kahibaluan, nga sa boto nga 4 o 8, na disapprove ang sugyot nga franchising guidelines kanitong Marso 2023, samtang kanitong Hulyo 5, 2023, naaprobahan na kini sa Committee on Bank Hearing, apan kinahanglan pa gihapon, nga moagi sa ikaduha o ikatulong pagbasa sa plenaryo. Chris Everjason, in the heart of changing lives, Brigada News.